Mga kasayuran nga gihatag sa bago mga surrenderees sa Talisay City Police ni hatod sa pagpusot-pusot nga pagkasikop sa mga tao sa maong dakbayan nga nabigit sa illegal nga drugas. Ang mga surrenderees ambagan sa dakbayan aron na makabiya sa ilang illegal nga kalihukan. Si Chelo Valiena sa report. Sa miaging Pebrero 24, upat ka mulupyo sa barangay Lawaan Tres, nga miangkon nga nalambigit sa gidiling drugas, voluntaryo midangop sa Talisay City Police. Giubanan sila sa ilang mga barangay opisyal. Gipahibaw ni Police Major Gerard A. Spelare, hepe sa Talisay City Police, nga ang kasayuran nga gihatag sa upat ka surrenderees, nakatabang aron ma-ilhan ug masikop ang ubang mga tawo nga nalambigit sa gidiling drugas. Matod sa opisyal, abagan sila sa kapulisan aron makalingkawas sa illegal nga kalihukan. We will try to see how can we help them legally and how can they help us also in the fight against illegal drugs. Samtang makatabang ra ang dakbayan sa mga surrenderees, adunay matanyag nga livelihood program ang City Social Welfare and Development Office kanila aron adunay kapanginabuhian. Samtang si Felipa Solana, hepe sa CSWDO, miingon nga ilang sutaon kung unsa nga livelihood ang gusto sa mga surrenderees. That's something that we have to talk to with DSWD. Kung sa livelihood na mabuhat na to yan. I-assess pa na nato, sir, kung sa silang mga needs. Okay, natin available nga mga training programs sa tuang Technical Vocational Training Center na ma-avail nila. Based po doon sa needs and interest nila, sir. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.